Idol, unsay akong buhaton para dali ra ma-monetize akong account. Okay. So akong ika-advise ni Modol no para nga mas dali kang ma-monetize diri sa Facebook. Usar gyud ang akong maingon sa imuha. Maghimo ka pirmi og content, mag-post ka og video nga imong ma-upload sa imuhang account para nga dali ra kang mapansin ni Meta og dali ra nga ma-recommend ang imong account Facebook no. Maor ginay atong buhaton kanunay ra gitang mag-update og mga video, mag-post og mga video diri sa Facebook para nga ma-monetize ta ni Meta. So dali ra man siya, dili naman magbase sa followers para ma-monetize ka. So kung daghan og views no ang imuhang video, dako kaayo og chance nga ma-monetize ka. Unya ang basihan ra man gud karon sa monetization mao na siya ang bagong update ni Meta, which is ang content monetization. So sa ang content monetization guys, dili na siya magbase kung pila ang imong followers. Magbase ang content monetization para ma-eligible ka sa content monetization ang number of views sa imuhang mga video, sa imong mga post. Mao na siya basihan sa content monetization para ma-unlock nimo. So para nga ma-unlock siya, mag-post ka pirmi og mga video para nga ma-monetize ka sa content monetization. So sa mga nagsugo diha, ayaw lang gid mo og undang no og post og mga video kung wala pa mo ma-monetize sa content monetization. Kay moabot ra gyud na siya nga ma-monetize mo, ma-unlock na ninyo ang content monetization. Tanan diha included na ang text, mga stories, long time video o reels ninyo, naana na siya tanan sa content monetization. Okay? So included na siya tanan. Unya ayaw sad mo ka-worry kung gamay ra mog followers, ngano man wala na siya nagbase sa followers. Sa ako nang giingon ganina, nagbase na ang content monetization sa income kung pila ang imuhang nakuha nga viewers sa imuhang video nga gi-post. So kung gamay rag followers, sa una ra na siya basihan. Karon sa bag-ong update ni Meta sa content monetization, wala na siya ang followers karon no. So useless na ang followers. Ang ato diri nga makagain ta og daghan nga mga viewers, daghan og views ang atong mga video. So para nga daghan og views ang atong video, maghimo tag mga interesting topics, maghimo ta og content nga mas nindot og makapa-encourage sa atong mga viewers nga mo view sa atong mga video.